Duha ka tuig nga paglisod ang atong nasinati tungod sa pandemya. Apan angay natamo uswag ani nga sitwasyon ug siguroon nga dili na maglisod sama niini ang atong mga kaigsuunang Cebuanon. Akong pangandoy para sa Cebu, may pandemya man o wala, mao ang libreng programa sa panglawas alang sa tanan. Libreng serbisyo sa ospital, kumplito ug mga doktor ug saktong pasilidad. Ubanta sa pagkabut iniini for a better Cebu. Kini si Ace Durano, maayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig.